Alas 4 pa lang sa buntag, mura nagnapuno sa aninipot ang baybayon sa Catarman, Liloan tungod sa gidaghanon sa tawo nga nagdala og flashlight samtang nag-atang sa mga mananagat nga mudunggo. Baguhay lang ni sikat ang maong dapit sa publiko tungod sa preskong seafood nga direktang gibaligya sa mga mananagat dinhi sa ubos nga presyo. Matag Domingo sa kadlawon dinhi sa sitio Bunbon, barangay Catarman sa lungsod sa Liloan, liboan na katawo ang magpanon dinhi sa baybayon aron mokaon og seafood. Dunay nagkadayang klase sa isda, swaki, saang o guban pang kinhason. Sa mga buot mag-dine-in sa baybayon, dunay makasugba sa inyong mga isda sa presyong 50 pesos matag kilo. Gawas sa mga seafood, doon na po'y ubang pagkaon nga mapalit sama sa lechon og ice cream ug ingon man ice drop alang sa dessert. Tungod sa ka-trending sa lugar, dili lang mga taga-Liloan ang mudagsa dinhi, apan gidayo sab kini sa mga nagpuyo sa nagkalain-laing mga syudad ug lungsod sa Sugbo. Gani ang uban, magdala pa og ilahang mga bangko ug lamisa aron sa baybayon na lang sab mamahaw. Nashock ko at first kay daghan jud kay siyang tao diri sa vlogger mo ko nakit-an, so okay ra gyud siya diri sad pod pero dapat sayo gud mo ari. Ang saang ug ang swaki. Yeah, mo pinaka-favorite ko. Lami siya sago sa suka, fresh kaayo gid siya. Mas worth it siya if Sunday kay mas dagan og kanang makita pa nimo nga mga tao kay katong first time na mo ari is wala man siya tao and then wala mi nakaabot sa mga palitonon kay ang giingon is Sunday ang available. So worth it ra pud ang mong first time diri kay gawa sa nabusog lingaw nga experience. Kaya man lingaw man siya niya daghan kuan kana makilaw na nakit-an ra mo sa Facebook nya nangari din mi. Matud pa sa mananagat nga si Efren Ibanez, taga-isla sa Olango sa syudad sa Lapu-Lapu, nga siya usa sa mga nag-unag yud nga mananagat nga nakasugod og pamaligya sa baybayon sa Liloan. Asoy pa niya nga kun kaniadto, muhalin sila 2,000 matag Domingo. Karon tungod sa gidaghanon na sa customer, miabot na sa 6,000 ang ilang halin gikan sa ilang dalang kinhason gikan sa Olango. Ako ang pinaka-primero diri ma'am nga nagtinda. Kuha lang mi diri kabok duha sa akong igsuon. Usa karon hangtod nga natuklasan nila nga mukita ginagmay mao na nga nagdaghan sila. Kung minsan man mohalin mi diri mga 5 6 ingon ana. Sa ramong gud kadlaw unya kay wa may lain mi pangita karon. Apan epekto sa pagbisita sa libuan ka mga tao, nagkanayon ang barangay captain nga si Ruel Hugalbot nga lakip sa mga hagit nga giatubang nila karon mao ang problema sa traffic. Nakapangayon na may og tabang anak po sa lungsod sa ilang traffic even sa pulis kay di naman namo gani magaya kay tungod nga pila ra may among barangay tanod nga mag-duty anang mga adlaw. Kining kadalanan nga grabe kasamok sa sakyanan makakusog traffic. Dili ginato na gani maihap ang gidaghanon po sa mga motorcycle nga magparking pod kay tungod sa pagtip pong daghanan nila. Gawas ni ana, nagtipon og sab nga mga basura ug shell sa mga kinhason ang gibilin ra sa baybayon sa mga bisita. Mahitungod sa basura, ang kami sa barangay, ginasunod po na namo siya. Sunday mo na siya, so by Monday, amo po na siyang gisunod. Pero gihatagan na mo kahigayunan pa sila ang sa pulhog sa mga association sa mga mananagat nga. Sila sad mo tabang og limpyo niya. We also ordered kining mga manindahay niya nga unta. Magbutang sila og sako niya. Sila mo ang mismo usa sa pinaka main in charge sa ilang mga basura. Magina nato kaligayan ay mga ondiha nga they're not so concerned of their trash ba. Na po yung mga tao nga nagsunod og panlimpyo na and napami sa process karon nga nangita ko may some other solutions kung sa among mga buhaton. Nunot ni ini dunay 5 pesos nga gikolekta sa matag mo bisita aron mamintenar ang kalimpyo sa dagat ug kabaybayunan. Monday to Friday mag-limpyo na sila sa baybay. Kibali ang entrance mao na siya ang bayad po din taon sa mga maglimpyo. Hasul kay mamunit anang kana bitong saangan na dulog na. O ilaha sa tuyo mamunit. Kanang mga basiyo sa tuyon, sa mga swaki, kanang mga uban, mga plastic, mga palit sa puso. Nagkanayon sab ang residente sa dapit nga si Janet nga bisan pa man nga grabing pagpunsisok na sa mga tawo sa baybayon, mapasalamaton sila kay kini nakahatag og dugang panginabuhian sa mga lumulupyo sa Catarman. Ari mo diri sa amo ang lugar sa Bunbon, Catarman every Saturday and Sunday.
Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.